Una sa tanan, let us greet our Mama Mary. Happy birthday! Siguro ko, malipayon gid siya karon kaayo. Magtanaw ninyo ba? Makita gyud ninyo nato, makita niya karon kung sa kadako inyong gugma kaniya. Nga walay makapugong ninyong simba. Makubid o makubad, simba gyud. Ano na, I'm very sure, bantayan gyud mo niya. No? Bantayan gyud mo niya. Unang malipayon siya, o laing butang nga siguro gyud, siya nagmahal kaninyo, labaw sa tanan. Di lang si Jesus, kundi Mama Mary loves you. Usal na kabutang nga ay gyud niya dudahi. Mga ison, kini atong gisaulog karon, dunay hulagway niini si Saint Andrew. Kining birthday ni Mama Mary, like any birth, is a gift of life. Gasa kini sa kinabuhi. Every life is a gift of God. Kaya kini siyang gasaha, espesyal kay ni siya. Espesyal kay siya. Gani iyong espesyal ba? Kung pa St. Andrew, pagkahimugso ni Maria, all of creation sa kiniyahan, nag-awit o nagsayaw sa kalipay. Pagkahimugso ni Maria, kung pa niya, ang langit o yuta, nagfiesta, naglipay. Kinahimugso ang usa ka beautiful and pure, matahom ug usa ka kalag, usa ka himugso, usa ka bata nga live you immaculate, wag ibuling sa sala. O kini siya, gasa ni siya, di ilang siya ginikanan, si Joaquin o si Ana, gasa ni siya alang sa tanan. Gani, espesyal juga ini siya, nga kinigiplanuhan lagi ni sa Diyos, kining adlawang mahimugso siya. Karon matuman ang plano sa Ginoo sa kaluwasan. Gasa sa usa ka kinabuhi, diin kining kinabuhia nga mao ang kinabuhi ni Mama Mary. Unya muhatag tuglaing kinabuhi. Gasahan siya nga gifted will give, muhatag kanato ug usa ka kinabuhi. Kanang kinabuhi ang mga igsuon, mao niya na ang muluwas kanato. Patong Ginoong Hesukristo, gasa kana ni Maria kanato. Muluwas kanato. Muhatag nato og kinabuhing way katapusan. Og magmahal kanato kutos hadto sa kamatayon. Pinaagi ni Maria, mangitso ni abot usa kinabuhi that give us again salvation, kaluwasan, no? Life eternal. So, gasahan ta kinabuhi, ngaway katapusan, ug pagmahal, ngaway kinutuban. Mabitaw nga, kining kinabuhi ni Maria, gitawag ni siya, gitawag itong co-redemptrix. Nga nihatag to ni Kristo atong Ginoo nga atong mangluluwas, uban ni Maria. Kung nag-iila sa simbahan nga siya, uban ni Jesus, nagluwas ka natong tanan. Saving us. Nagluwas. Diha siya uban ni Kristo, sa plano sa Diyos, uban ni Kristo, pagkahimugso. No? Diha, si Kristo uban kaniya hangtod sa kamatayon. And even now, He is working para sa nagtrabaho sa alas kaluwasan natong tanang katawhan. Muna nga, tanawa, si Maria, uban siyang anak na nagluwas ka nato. Tanawa sa atong gitawag itong Christian experience, sa atong human experience, sa inyo natagantamas yung kamo kita mga debuto sa Mahal nga Birhen.
Tanawa. Pagkatinuod gina, no? Nga siya, lipas sa experience sa mga tao, nga siya gidi ay, may gitawag to, inahas ka na yung panabang. Kinsa may wang matabang niya ito doon, kaniya. Inahas ko na yung panabang. Kita na mo, bisan asang simbahan na ang mahal nga birhen, dibuto, para dimturis maun sa tanan. Ang mga tao diha, murag magbaha. Ang Miyerkules, murag Domingo. Pero uban kanila, nagda diha sila kasing-kasing, mga pangilyaw po, pangilyo po. O siguro ko, kita ni ini, uban ni ini, nakasangpit kaniya. And He's always there. Inahan Diyos kanunay panabang. Nagluwas ka na ito. Kanunay. Siya, bisad karon, tinuod na nga siya, gitawag ito, inahan, refuge, help of Christians. Health of Christians. Mabito ang simbahan na ito karon, tanang simbahan sa tibok kalibutan, nagsangpit, mamameri, health of Christian, kaayuhas masakiton, tabangi kami limit panahon sa pandemic. Siya. Diha, ato nang gilitok siya. Kasi ang refuge of sinners. Refuge of sinners. Daghang makasaha mga igsuon nga lisod kaayo pag-usas ng kaugalingon. Lisod kaayo. Di lang gikan si mensahe nga tos Fatima nga di iningon siya isip o inahan. Pag hinulsunod biya inyong mga sala. O kung mag-auban kaninyo, just pray with me. Mga igsuon, tandog ta. Nga di ay sa pagdosaryo lang, uban ni Maria, kita nga maglisod pag-usas ng kagalingon, makausab ta. Kaya siya diyang panan sa makasala. Ug di gin siya mo talikod nato, bisag usa ka makasala pata. Muyang pinatong kalibutan, but no way our mother. Dili siya. Naa siya ubang ka nato. Siya protector nato. Protector. Daghang kayong mga experience siya. I know of a woman very close to me. Very close to me. Gani, akong kadugo. Nunod ko ni Mama, nagbiyahe man to siya, kaya manlibya nga to mga sa asang tabo to ama siya, magsakay man siya mga kanang mga dekarga o sa mga truck, kaya panginabuhi lagi. No? Natuwad-tuwad, nahug, Diyos may balin siya ang sakinan. Pero slawam kaayo. Salamat tuwas. Diyos siya magawa sa rosaryuhan nga nidot sa iyang pad. And I know, nahibaw ta ni ini. Kita nga nagsalig sa mahal nga birhen. I know of a friend, kung saan siya kaayo. Nga sa pagtanaw na sa mga biogay ni ba na, tanaw sa bata yan, sa tawag nga anak. Nga, the child in your imong kuan mo ra kini siya dunay defekto nga murag mo gawas kining mangguluid. And pleadingly she asked Mama Mary, you're a mother. Og gibaw ka unsa gikinahanglan, unsa ka pait, unsa ka taon, bahala ako nungka akong anak, maingon ni ini. Few months lang siya pag-anak. Yung biyogay ni, mao na sitwasyon, be prepared for that. Nahimugso, normal kaayo. Anaw dako na yung anak, nothing was wrong at all. All. You know, so, I don't know. Ato tanan. Muna kita mo dito sa litania sa mahal nga birhen, tinuod na tanan. That is drawn out from human experience. Ang iyang pagtabang, iyang pag-alalay nato, iyang paggiya ka nato, naa siya every step of the way. Naa siya like a mother. Gunitan ta, kuguson ta niya, guyuron ta niya, pasanon ta niya, o gani, kinahanglan magani, kung kinahanglan magani, kung kita pusilon, magpatubang siya pagkamatay. Siya, ingon ni Ana. Muna gitawag siya co-redemptrix, mga igsoon. Muna nga, we just can't help but love Mama Mary.
Mabitaw ko ng adlaw mga isuon, magpasalamat ta sa Ginoo ba. This beautiful, pure gift, gasa sa Ginoo nato, ang atong inahan, Mama Mary. Jackpot ka ita, gigasahan tas Ginoo niini. Pagka bulahan nato nga we are people nga doon tayo inahan sa langit. Nga nauban ka nato. Og unsa may atong gasang ikahatag mo mayroon adlaw niya natawhan. Sayon ka ng tubago na eh. Kamo mga inahan makatubag mo ni anak. Unsa man yun ang makalipay ninyo kay inahan sa mamayre. Unsa may makalipay sa usa ka inahan. Taga kwarta, pag sa kanan, butang, dili. Ako have asked 1,000 mothers unsa may kinahanglan. Unsa makalipay nila. Mora gini. Ng ilang mga anak may panglawas, maghigugmaay, magsinabtanay, loving each other. Ng ilang anak may pagkabutang, healthy lang. Bahala na. Ilang anak, dili sila. Basta naalang kung maghigugmaay. Huwag ka na mo ni Panginoon ni Maria, nakitang tanan luwas ta. Mabitaw makalipay niya mao. Kung tanong ni mo, mo na siya, naunta kita, makigugmaay. Like brothers and sisters, we are one family. O kung pa ang sekreto niya mo kini, kung mahimo na, mahimitabu na nimo, ang buhata mo kini, palihog in town. Duol sa kong anak, paminawa siya, tuhui siya. Go to Jesus. Mahimo na nimo, nato, kung ikaw mo, nang iyang pangandoy ko ningon, unsa may makalipay nimo, ingon siya, ato ala ko anak, then you'll have all the blessings in life. Kaya mauna, pag malipayon, yun siya. Pero na'y kalipay sa atong inahan na mahal nga birhen. I wonder, ambot nakadungog ba niyan yung gitawag to the story of the juggler? Ingon yung hitabo, sa adlaw sa mahal nga birhen, daghang nga tao nga dibuto na nagumas mga birhen nga ni-offer ba silang greetings and birthday gifts sa mahal nga birhen. So, daghan nga niduol sa mahal nga birhen sa statua, ni kanta, beautiful songs sa bahay sa Blessed Virgin. Beautiful songs. Ang uban, nihatag nihag mga buwak nga kinalami ang buwak. Ang uban gani, nihapag hikas ng birhen sa mga agwa nga mahalon jugayo. They were there, all of them. Oh? Pero yung usa nga juggler, paabutan niya, nidool siya. Kaya juggler mo siya, ang gibuhat niya, nagsayo-sayo siya, nagjagol-jagol siya. Ang mga tao gibadlong siya, uy, bugal-bugal na imo, ha? Wagi si mahunong, bugal-bugal na imo, ha? Kasi ano bugal-bugal man eh? Ako man yung halat sa mga birhen. Maman akong talent. Maman akong panginabuhi. Maman akong kalipay. Maman ako Una akong gihatag niya. Sige, badlong siya, wag yung patuo. Punakurat ang tanan. Kaya ang naong sa mahal nga birhen, ni pahiyom. Ni pahiyom. Mga ison, it just shows ba, makapalipay sa mahal nga birhen, mo ang paghalad di mo sa mong kagulingon nga ito kaniya. What you are. Imong pagkaanak, imong pagkatao, bisag imong pagkamakasala. Ihalad nga ito kaniya. Muna po ni Pope John, ningon siya, ba, sa mahal nga birhen, ningon siya, tutos, all that I am, unsako, imo ako completely. Imo ako. Yan gitugyan, yan kagulingon, diha. Pagbantay, pagpangga, pag-atiman, tumal nga birhen. O kana, gisunod ni Pope Francis, iba ka kung sa style ni Pope Francis, tanawa na siya. Uya kining gi-share gani. Kining gibuhat nga ito sa bagyo nga ito sa Leyte niya. Nagrabe kaya. Di pa siya mawali. Di pa siya mo ato gitawag to importante nga appointment. Baw ka? Doon na siya ay batasan. Na gani statua tupad
Muhikap gina siya. Muhikap gina siya. Gipunta na siya, ngano muhikap man ka? Of course, una siya musulti ko na muwali, muhikap siya, lingon siya, bahala na ka ma. Bahala na ka mga Birhen. Because I'm going to talk about your son, your nobis. Na siya, bahala na siya. Muna nga, una siya muwali, una siya makuhaan, kuruan ng statuan na agirosaryo sa kamot, mukupot gisas kamot niya. Bahala ka na. Ikaw na. Og kaya magwali, mutapos gina, papasalamat sa mga mayri. Naas pagsugod, naas sa kuwang. Nasa touch, as if, bahala ka na sa kinabuhin ako. Dako ning tulumanon, dako ning buhaton ako, sa tupapa ba pero bahala ka na. Touch. Pero pakita ka na as personal nga touch. Kita ang mga Katoliko, gitawag ta mga mamas boys. Mamas boys ba? Gani, bugal-bugalan man ta ayaw mamas boys, mamas girls. Namura gitawag tag dibuto ta sa mga birhen atong simbahan mga birhen, whatever it is, bahala na sa sulti nila. Pero ang di kalimod nga dili mahimo tangawa ang atong inahan sa Dios. Naa siya jud kanato. Mabitaw mga igsuon, bulahan ta ni anak. Salamat yun ni anak. Kay unya sa adlaw, may ba ka? Sa adlaw nga kitatanan mo panaw ng itang kalibutan, ano? Naay obserbasyon nga ang tao kasagaran kung mamatay doon ay pila kapulo nga lang ilitok ni ini. Kasagaran kayo, sorry Lord. Sorry, pangagpasaylo sa isang katao, o ask the Lord forgiveness. Sorry. Kasagaran magawas na. Kung makastorya pa. Ikaduhang pong, I love you. Gimahal. Sultian ng mga anak. I love you. We loved. Sa itong isang katao. I love you. Pero naay pong mga igsuon. Words, nga kini mulitok ni, mugawas gini sa mga tao nga dunay gugmas mga birhen. Una, mawagtang katapusan nimong hininga sa kamatayon. Ang katapusan pong mama. Kita mga igsuon, di kita malutas anang pong mama. Madako kang magamay ka, matugang kag unsa, pero pag nakas katalagman, ang unang magawas ng babae, tabang ma. Tabang ma kaysa gamay pa ta, ma. Magnako kita, mama lang gihapon. O pagkanindot yun, katawasan gutos sa kinabuhi mingon ta, Mama Mary, siguro kita maluwas. Amen.